Nga niya ako mga mais nga. Oops! Niduta niya akong pagkatanong, may. Maagin pagkatanong, ginilag ko na yun. Oh! Dudong to? Pre! Uy! Uy! Kaya ba? Nako, istorya mo ba? Asa mo ka? Asa ka gikan? Saan na ikuha mo? Ano mo tayo na makadiugikan? Ay, bakit? Namutanda lang ko kung sa may naso na na mo. Sila na diya. Mistil pa bugo na ipungutana? O din ko gikan? Nakita magkakana, naisibot o ganang sudanan. Pastilan, gini mo eh. Ako, ragi ko ng utana. Musuko man ka na yun. Utana ra ka na yung tao, musuko ka na yun. Kalibag yan nang. Mistil pa bugo na ipungutana? Kay balo man ko, nganong mangutana kag din ko gikan? Ha? Kita nagigaana nga na ako'y sibot og sudanan. Siyempre, gikan ko sa dagat. Kay balo man ko sa mga Pinoy ba? Utok Pinoy ba? Kay balo ko mangutana kay mangayo. Di ba? Lagpot manglaway ni Moy. Ikaw pa mang istorya ka. Ay, po sing ka. Nangutana ra gani ko. Buang mga gaya nga. Tagay ko na kay basi niya og madili na nimo mahurot ba? Kamay ragod, pila ragod ka buok atong pangayoon. Hangol ba nimo oy? Sama na, tagay tabi. Libag tagok. Daan pagi ko lagi, mangayo lagi. Sus! Bahala uri ka diha, paningkamot og inyo adto man tus dagat ay. Naningkamot pagi ko kakuha. Bahala ka diha. Unsa man tuhan na nga. Sige magasuko. Makarma ka ni kang buanga ka. Katawang giti kang bahaka ka, bahala ka na. Makarma ka. Iwa. Ya, dagang gagawa ya. Lapa pa ka utod ka. Isog ba nimo yoy? Naay ko suro-suro na. Unsa may kita na utan ni ko? Pangatag siya nang kuha ni mo gikan sa dagat yoy. Dere ko dol. Ikaw mo! Pwerte na kong sakripisyo aning mga kinhason dito sa dagat. Unya, yun lang mo pangayo. Sa pugi yoy. Ingnan di ka mahatagod. Suga po ni mo eh. Obi. Mukha ni mo diri. Ya! Ano sa mga ya? Uy! Pate! Dali! Bagang dali ka sa mananambol dali! Ay, nakatang sawa! Tungod sa yung paghahangol! Ang sana ka! Dali! Kinanglan naman eh! Hawanan eh atong kamaisan kay nagkanak isagbot! Hindi na niya tubo niya! Saan na si paring dodong na? Giagak naman na! Bay! Saan na si paring dodong? Unya, tapos storya ba? Kasi may dadon sa mananambal di. Murag yataki ni siya. Siya pagkahangol. Sige. Ha? Tanawar ah. Tungod sa iyang pagkahangol. Tay. Karma ng buwan. Kung kumangitlog ni mo og suba. Kung kumangitlog ni mo og suba. Asa mo ya? Asa dapat ka mana ng balay diri? Manang balay? Oo. Dira dapit ay, dira. Diha? Ya, ara lang mo. Ako lay adto ya. Ingnon lang ako. Ara lang mo ha. Lo. May magpatambal dito lo ay. Lo, ay nagayuha lo ha. Kay mao man nakatuong gipalitag kasag lo nya. Di ko no siya mamaligya lo. Nya unsa may Di ko niya baligyaan lo. Ni anak po. Basta ayaw nagayuha lo. Ayaw ginagayuha lo ha. Mo patambal man kana sila dre sa kuha. Magpatambal sila pero ay ayuha. Ha? Oh sige Ako na apo. palion? Sige apo.
Ya po kay magpadayon mo ko sa ritual. Ya. Adto na kuno mo ya kay mintras wa pay pasyente si Lolo. Oh, sige dali. Kaon sa daan siya daw. Nasakit lagi ni si Sayang kapag hangol lagi. Galit lang ba? Naunsa ka ni siya, tay? May sakit niya ana. Tungod siya paghangol. Kay balo na ko ni yung sakit apo. Kuha ko na yung kamot apo. Kamot? Oh, kala. Bigas apo. Bigas. Daw, kabaranggan ako na yung mga kauban daw. Ang niya sa taya? Kay ako sa tukuan ng tutong yung panal sa tay kay murag gisamot mo guro niyang sakit eh. Ang sina ayo tay. Ayaw na dong, ayaw na. Ah. Ayaw na. Okay na, ayaw na. Ayaw na. Hoy, asa ka oy? Nagkuha pa to gambila imong mangod. Hoy. Ayaw lang na apo. Ayaw na apo. Ayaw na. Natagtambot ano yan? Isa mo?